sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mo gungma, nagdasig, nagaligong sa pagtuko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios mga kigsuonan nga paday nagpanalangin ka natong tanan nga sa ato ang pagkinabuhi ni ng adlaw nabati og nasinatian nato ang iyang pagatiman, ang iyang pag-amuma, ang iyang pagiya o pagpanalipod sa atong kinabuhi. Sa atong panag-uban ni ining maong programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios atong kinabuhi. Mag-ambot ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo. Niya na usab kami o Dios aron sa hisgot sa mga butang nga gikinahanglan namo makatunan. Pag inambitay sa mga kadaugan na naamong nasinatian, paghatod sa mga mensahe nga gusto namong makatunan, samtang kami nag-alagad kanimo. Padayon mo kaming bless Lord, busan niya kami aron pagpasalamat kanimo. Sa dawata o Dios ang mga halad, ang mga pagdaig pagpasalamat. Kung unsa may mga anak kaulang, mga kalapasan, mga kasalanan. Salamat Ginoo nga imuhanggi hatagag kapasayloan ang matag usa. Kanunay kang andam nga mopasaylo sa matag usa nga mga katawhan nga nakalapas, nakasala batok kanimo. Pasayloa kami o Dios kung unsa may mga nakaulang, sa may mga nahimo mga kasaypanan, kasalanan niining adlaw. Amahan Dios sa makagahom, salamat nga imo na usab kaming gihidloan ug imo na usab kaming gipasaylo aron kami mahimong andam sa pagdawat sa imong mga puno. Bisan pa sa ako mga kaigsunan karon, salamat mo abot ngadto kanila ang imong panalangin. Walay nakaulang ni makapabag sa panalangin nga imong giandam alang ka namong tanan. We declare in Jesus name. Salamat Lord sa imuhang pagkisulti ka namo karon sa among panag-uban. Dunay mga pulong nga makadasig, makapahigmata ka namo sa among pagbuhis kalibutan. Dalaygon ka nga Dios nga nagpanalangin usab ka namo sa panauban sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Good evening sa tanan. Sa ga-request ka ganina mga igsuon mo ni ang awit diha kang Hesus, nga diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. Naa diha sa Ginoo ang tanan mga gikinahanglan nato. Diha sa atong Ginoong Hesukristo wala na tay pangitaon pa. Mayong gabi, may pagiguban sa tanan nato mga kigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Inaagi sa tanang mga FM station nga nag-hook up ni ini nga maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ug ang Dios magpanalangin.
Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Brother Roger Kinkinita. Maayong gabi sa mga Kinkinita family, maayong gabi. Og sa mga Iran family, maayong gabi ni Brother Ruel, iyang asawa, og ni Sister Janice. Og sa tanang mga Iran family, maayong gabi, ang Dios magpanalangin. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsuonan, nagpuyo diha sa Malaigang, sa Ampak, nagpuyo diha sa Sitio Linao. Mayong gabi ni Brother Julius, salamat sa Ginoo sa kalampusan sa water baptism. Ug salamat sa Ginoo sa iyang pagpanalangin. Mayong gabi sa atong mga kigsuonan diha sa Tolosa, diha sa Pantag, o diripod dapit sa Ablayan, sakop sa Duman, Buluon, no? Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Og mayong pagpaminaw usab mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuonan nga mga listener diha sa Mahanlod, no? Mayong gabi ni Brother Ruini, ni Brother Joselito, mga Fuentes family. Mayong gabi magpakig-uban diha sa barangay Mahanlod, kusog og abot usab diha ang ato ang signal sa ato ang FM station. Dalaygon ang Dios magpanalangin diha sa ato mga kigsuonan diha sa Mahanlod. Mayong gabi usab sa tanan nga replay ni ining ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni JJ Dinoyo, Sunshine Banlisan. Good PM watching from Davao de Oro. God bless always. Request kanta Pastor Labod. Ato ng tagaan o pagtagad awit magkalangit Labod. Atong ipasulod mga kaigsuonan ang awit makalangit nga gi-request dire, awit makalangit nga Labod. Diri lang sa to nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Jerlyn Rojas Boton. Mayong gabi ninyo diha dahin. Og ni Wilson Dinoyo, mayong gabi nimo diha bro. Og si Alejandro Rabaca, og si Hope Ribaldi del Rosario. Mayong gabi sa tanan from Bacolod City, Negros Occidental. Mayong gabi Hope Ribaldi. Mayong pagpaminaw Sister Lini Celeste diha sa Capitol Site. Mayong gabi si Glory Donare Fortuna. Mayong gabi og mayong pagpaminaw ni Kalma Lang Tabay. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kaninyo Brother Jilon, og ni Joanlyn de la Salde Lupugan. Pray for me Pastor watching from Saudi Arabia. Unsa may ato ang ipangayo na sa Ginoo Sister Jonalyn, no? Kabanan o kampingan mo sa Ginoo diha sa Saudi Arabia. Si Bing Dandan, maayong gabi. Si Martin Daligdig, maayong gabi diha Pastor. Shout out diha always ko naminaw sa imuhang mga wali og pag-share sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong nga pagpaminaw og pag-share sa ato nga programa. I-bless mo sa Ginoo sa pagbuhat niini. Si Imperatriz Daya Limas, mayong gabi. Si Marolona Seguera watching from Toledo. Request awit Tawag sa Pagkabalaan. O Jesus, kaluy iko ug higapa kinilawas nang inahanglan ug kaayuhan mo. Mayong pagiguban ni Ray Chashin, mayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha? Si Pastor Carmen Mahilo, mayong gabi. Si MJ Habelio, good evening Pastor watching from Negros Occidental. Shirley Naro Tumaudos, maayong gabi. Shirley Salvia Pigalan, og si Girly sa si Rochelle, si Ronilo Bubhong Lucino, maayong gabi. Ni Jerry Olehay Oli Montano from Cagayan de Oro City. Si Mel Jan Salabo
Mayo nga pagpaminaw si Elver Sweety. Praise the Lord, Pastor. Maayo kaayong gabi. Diha, God bless you, Pastor. Salamat kaayo, no? Dalaygon ng Dios. Mayo nga pagpaminaw ni Gina Kamahalan. Kumusta mo ni Sister Jean? Mayong gabi, Pastor, og sa tibok nimong pamilya, watching from Consolacion, Cebu. Request kog awit makalangit, kinsa man lang ko. Pastor, salamat and God bless. Gika ni Sister Jerlyn Rojas Buton. Mayong gabi ni Martin Daligdig. Good evening, Pastor. Pwede request hangtod may kinabuhi. Og Ricky Ragasa, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo sa kanunay na pag-atiman og nagiya og God bless sa tanang namati. Si Annabel M. Oranio, maayong gabi, Annabel. Og si MG Vlog, salamat po, Lord God. Bisan kalisod kinabuhi na adyod ka. Amen, no? Si Nini Bayarka, Bayarkal, Manila. Maayong gabi, Pastor, watching from Tipolo, Mandawi. Di ako karon sa nag-insulit bag-o pa ko gawas sa Chungwa. Ubanan og abingan og giyahan og panalanginan mo sa Ginoo. Og ang Dios maghatag milagro ayon ka sa Ginoo. Si Jonalyn Di La Salde, Lupugan, dugang kusog og proteksyon. Okay, ato nang dados sa mga hangyo sa Ginoo, gihatag na sa Ginoo. So Tuping Apo Agopitak Garcia, maayong gabi ninyo diha. Castandida Maria Teresa, maayong gabi, watching from Baba Prosperidad, Agusan del Sur. Si Brother Danilo Riponte nga nanog kadiha sa Banawa, Bradno. O Richelle Lagsik Kawasan, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Roy Chachin. Hello, Pastor, maayong gabi. Kumusta mo diha, Pastor? Kung sa tanan nagsunod sa nasa live karon, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Lihog ko request, Pastor, ginikanan. Kung naapay extra oras, Pastor, daghang salamat. From Taiwan, ginikanan. Dalaygon ng Dios, magapanalangin kanatong tanan. Ako kamong gidasig sa pag-share sa atong nga programa ngadto sa inyong kaila o kaha sa inyong Facebook account para ang inyong mga friend masayod nga naa kay gisunod nga mga pulog, mga mensahe gikan ni Lord. Si Jervy Rimis Espanosa, mayong pagpaminaw. Og si Navel Oranio, request og naapabay by all for Jesus worship. Mayong nga pagpaminaw ni Rufina. Sige, ato arning screenshot ninyo hang mga request kung naapay oras ato ang Tagalog pagtagad. Mayong nga pagpaminaw ni Mansi Kiao Janet. Good evening, Pastor. Shout out from si Bantang Church of Worship. Linlin Maicon, mayong gabi, Pastor. Daygon ang buhi nga Dios karon. Gabi una, Pastor, request kog song Makalangit. Ikaw ang kinabuhi ko. Salamat and God bless. I'm watching from Quezon City. Good evening, Cesar Torda Tigli. Mayong gabi ini mo, Brother Cesar. O si Nehemiah Zin. Maayong gabi, Pastor, watching diri sa Olango Island. Maayong gabi sa itong Quezon diya sa Olango. Sakop na diha sa Bohol. Glory Donaire, maayong gabi. Awit makalangit, pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, maayong gabi. Si Mimi Dalio, good evening, Pastor, watching from Davao City. Mayong nga pakiguban. Dalaygon ang Dios sa tanan. Matod pa ni Chanchin. Dalaygon ang buhing Dios. Init na kaayo na adlaw dire, Pastor. Pero uban sa lugar lubog Japon sa baha, Pastor. Salamat sa Ginoo ang ihang pagbantay o pagpanlipod kanatong tanan. Amen. No? Ampingan og ubanan ra gyud sa Ginoo og ang iyang pag-atiman dili gayud mulayo sa atong matag kinabuhi. Awit makalangit, tawag sa pagkabalaan. Oras sa itong programa alas 7:42 sa kagabion. Mga pila ka minuto, mga kaigsuonan mo sugod na tas paghisgot sa pulong sa Ginoo. Nga naa sa Gipadayag kapitulo 20 nya sugod ta sa versikulo 7 ug 10.
sa imong mga pagsimba. Uhawang Dios sa imong paghigugma, nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahilag Mayong pagpaminaw ni Frozer Mahinay Mendoza. Good evening, Pastor, watching from Jeju, Korea. Request ko kanta Kopti Ako. Salamat, Pastor. You're welcome, Frozer. Ang Diyos magpanalangin. Si Annabel Im Oranio. Shout out to all members of GLC FM Pasanan, Pastor. Og sa akong mga co-worker Angelica Tikasa og si Ginny Kago. Maayong gabi ni sa si Conde, si Emilia Balandan. Good evening. Maayong gabi, Pastor. Salamat ni Anapod na minaw sa pulong sa Ginoo kauban namo sila, Pastor Aiki. Mau ba pagbasa? O Pastor Lisa, Pastor Jimmy, maayong gabi sa tanang mga pastor. Pastor, maayong gabi kaninyong tanan. Mga naghago ug nagbudlay aron pagsangyaw o pagpaabot sa mga mensahe sa Dios ngadto sa tanang mga tao. Kining tanan nakita sa Ginoo ug walay nalilong kaniya. Ang tanan nga mga naghago, ilabi na gyud sa mga kapastoran nga nagatiman sa mga buluhaton alang sa kaluwasan kabaguhan o kasiguruhan sa kaluwasan sa mga tao. I-bless kayo kamos Ginoo. I declare in the name of Jesus Christ, na among kanunay sa kusog, kadasig, kalipay, kalinaw nga gikan sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang Dios. Dunay mga saad, dili ta niya biyaan, dili ta niya talikdan, dili ta niya kalimtan. Naa siya kanunay, bisan asa siya. Bisan asa ta, naa siya kanunay aron pag-atiman ka natong tanan. Mayong gabi ni Joseph Nobly. Mayong gabi, Pastor watching from Minglanelia, Cebu. Request kanta Makalangit Pagpakabana o Kristohanon Pagpakabana. Thanks. Okay, salamat kayo. Si Ana Rose, good evening, Pastor. Og sa tanang watching from Pulumulok, South Cotabato, Pastor, ngutana lang ko unsay buot ipasabot sa akong damgo. Nagbalik na pod akong kugdamgo nga nanginahas na pod ko, nanguha og kinason kauban sa akong anak. Kana nga manginhas ka sa kadagatan, dunay mga buluhaton nga ihatag sa Ginoo diha sa imong sipahan. Dunay mga buluhaton nga kinahanglan nimong atimanon o kaha ang katunan. Siguro sa imong pagkakristohanon ikaw karon gitudloan o kaha gitrain sa imong pastor, ug maunay ilhanan nga dunay buluhaton nga giandam ang Dios nga ikaw ang iyahang saligan. I-bless ka sa Ginoo. Sister Ana Rose, Jocelyn Oliger Immaculata, maayong gabi maayong pagpaminaw. Pastor, paampo na ako apo. Ako ning screenshot ha. Ako ning dadon sa mga pag-ampo. Maayong gabi ni Romeo Resonable Senior. Maayong gabi Brother Romeo. Risa Mendrano, maayong gabi Pastor Gideon. Naka-bluetooth ko. Maayo kay na akong mga anak. Salamat sa Dios from Silwiit, Pulumulok, South Cotabato. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. Awit Makalangit kinsa man lang ko ato ning Tagalog pagtagad diri lang sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Presensya mo, Hari ka.
Mayong gabi may pakiguban ni Pastor John Relque Tudlas. Mayong gabi ninyo diha Pastor uban sa tanang mga listeners sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Mayong pakiguban. Jocelyn Oliger matud pa Pastor, pwede request sa akong mga apo. Ako na ninabasa. Sige. Lagnat karon og usa may dinggi. Padyod sila si Saul, Joshua og John Mateo. Ang Dios magahatag kumpletong kayuhan o proteksyon sa imong mga apo o ayuhon sa Ginoo ang imong mga apo. Pasalamati ang Dios salig lang o daiga ang Dios nga atong gilagaran. Pastor John Relque Tudlas live naka pastor diri sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Oras ato nga programa alas 7:48 na sa kagabion. Oras na mga kaigsuonan nga kinahanglan na natong tukion ang mga pulong sa Ginoo nga ato karong pagkahisgutan. Ablihi inyong Biblia mga kaigsuonan diha sa katapusang libro sa Biblia mao ang gipadayag ug ablihi diha sa kapitulo 20 basahon nato diha sa bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 10. Ang bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 15 ato ning hisgutan sunod natong panag-uban. Ang hisgutan nato mga kaigsuonan kining usa ka tema o uluhan nga gisulat diha sa Biblia nga gibuntog si Satanas. Bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 10. Tapos sa usa ka libo ka tuig buhian si Satanas gikan sa bilangguan. Unya suruyo niya ang kanasuran nga mao ang Gog ug Magog aron paglimbong kanila. Tigumo niya sila alang sa usa ka gubat ug ang ilahang kadaghanon sama sa bala sa baybayon. Mikatap sila sa tibuok kalibutan o gilibutan nila ang mga kampo o ang kampo sa katawhan sa Dios ug ang syudad nga iyang gimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta didto sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Kining mao nga bersikulo mga kaigsuonan diha sa 7 hangtod sa 10 mga kaigsuonan. Kining maong mensahe o kanang mga maong mga mensahe nga gisulat diha sa maong nga bersikulo mga kaigsuonan mao ni mga mensahe nga wala pa mahitabo, wala pa matuman, padulong pata mga kaigsuonan anang maong mga panghitaboa. Now diha giklaro mga kaigsuonan nga moabot yun ang panahon nga moalsa gyud ang tanan nga mga katawhan nga wala mo kanabitang wala mo alagad sa Dios, wala magkinabuhi diha kang Kristo. Magkahiusa silang tanan. Katong mga tao nga nalimbungan, katong mga taong napatikan sa marka nga iya sa yawa. Mualsa sila batok sa Dios og sa katawhan sa Dios apan dili sila magmadaogon. Dunay gahom nga manalipod alang sa katawhan sa Dios og paglaglag sa tanan nga wala mga lagad sa Ginoo. Kining mao nga bersikulo mga kaigsuonan ang kanabitang pagkabuntog ni Satanas mao ni ang gitawag katapusan nga hukom. Doon na siguro pangutana nga di ba pastor ang kamatayon ni Hesus maumay kanabitang pagbuntog ni Satanas? Gidaog naman ni Hesus si Satanas? Naasiguro yung mangutana mga kaigsuonan, di ba si Satanas gitambog naman sa bungaw? Wala naman diri sa kalibutan. Siguro inana ang panghuna-huna sa uban o panabot sa uban. Adunay duha ka dagkong pananaw mahitungod sa kahimtang ni Satanas.
Diha sa Biblia mga kaigsunan, ang uban nga mga tao nga nagtuon na malandong sa mga mensahe sa Dios, naa sila'y nagkinilain nga naabtan nga pagsabot mahitungod sa kahimtang ni Satanas. Ang uban mo mga igsuon mo ingon nga si Satanas mga igsuon gigapos na, gitambog na sa bungaw, gidaog na ni Jesus si Satanas, pinaagi sa kamatayon nga iyahang sakripisyo dito sa cross. Ang uban sad mga kaigsunan mo ingon nga wala pa mahitabo ang paggapos si Satanas. Unya daghan po nga mga moingon nga gigapos na lagi si Satanas, gidaog na. Nya daghan nga mga bersikulo nga naghisgot nga tinuod nga nagpakita og nagpasabot yun nato nga gitambog si Satanas. Wala na siya diri sa kalibutan. Munang kung doon na may mga tao nga natintal, dili angay moingon nga tungod ni Satanas. Kay wala na si Satanas, gibuntog o gidaog na sa dihang namatay si Jesucristo. Now, si Satanas mga kaigsunan, kung imo pong tan-awon ang ubang gipakita o paghulagway sa kahimtang ni Satanas, diin nagpakita ang Biblia kung asa siya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, kay doon na manggoy duha ka dagkong mga panglantaw mahitungod sa kahimtang ni Satanas niining atong panahon karon. Kanang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 7 hangtod sa 10, wala pa na tuman, wala pa na mahitabo, umalabot pa na siya. Ang pangutana kay umalabot pa man, asa man day si Satanas? Atong tan-awon ang ubang mga gipakita sa Biblia mahitungod sa kahimtang ni Satanas kung asa siya niining atong kapanahonan karon. Nganong kinahanglan man natong tukion o nganong kinahanglan nato nga masayran para makabantay ta, para padayon tang makapangandam. Kay kung kita nga nagpuyos kalibutan mga kaigsunan nakabantay ta sa atong kaaway, dili ta malimbungan, dili pud ta magkumpiyansa kung kabaluta kung asa karon si Satanas. Siguro sa uban natong mga kaigsunan, labi na sa mga alagad sa Ginoo nga nakig-uban sa atong programa, sa makadiyot o pila ka pinuto, magpaabot ko sa inyong hunahuna mahitungod sa inyong mga tubag sa pangutana kung asa si Satanas karon. Tinuod ba nga si Satanas gigapos o gitambog na? O tinuod ba nga si Satanas wala pagapusa gawas nun pa? Mao man ay gipakita nga mga dagkong panglantaw mahitungod sa kahimtang ni Satanas. Diin makit-an gyud nato sa Biblia. Ato sa nga lilion makadyot ang ato ang mga kaigsunan nga naghatod og mga mensahe uban sa ako mga panginaot nga naantay mihatag og pagtagad sa ato ang pangutana kung asa karon si Satanas. Alang nimo asa man si Satanas? Tinuod ba siya nga gitambog? Tinuod ba siya nga gigapos? Kung tinuod man nga gitambog o gigapos, mga kaigsunan, naaba mabasa nato sa Biblia. Kung wala pa pud gapusa, naaba pud sa Biblia. Amo ni ang mga pangutana nga ang matag usa welcome nga muhatod og mga panghuna-huna og panglantaw mahitungod sa kahimtang ni Satanas. Mayong gabi ni Brother Ruel Sanipa, ni Joselito Tenorio Zamora. God bless sa tanan. Matod pa
kataas sad. Ataas naman kay ni. Mao ni ang wala man ka mo tunga gabi Brad Joselito. Alang sa ako ang mga kaigsoona no, magsunod kani si Brother Joselito. Iya magyud kong gipos ana siyang account. Ya wala man nimo tunga kagabi sa atong diskusyon. Dili lang nato ni siya matagad karon kay human naman nato gitagad ang iyahang panahon kagabi Ya para dili ta madisturbo mga kaigsonan kay wala magudtaon ni siya sa atong diskusyon kagabi na malandong ni siya mga igsoon. Pinaagi lang sa iyahang makita sa YouTube ug sa mga video sa Facebook. Niya pong ikutlo ang mga nagdiscuss didto nga wala gani siya mamalandong kung unsay mga mensahe sa mga dagko kay mga pastor sa tibuok kalibutan mahitungod sa COVID-19 o sa bakuna nga gitawag vaccine. Mao na nga intungan na po ni siya karon. Ato na lang na siya nga matod pa sa tong igsuon ay na lang na tagda pastor kay ningtunga lang na para mo dako-dako pod ang iyahang followers pod taon, maluoy pod taon ta para mo dako-dako pod taon ang iyang followers basig na apo daw tay tinguha pod nga makaambit sa kangmita nga bahandi. Si Eline alis na kuamag. Hello pastor, maayong gabi Pastor Russell ug sa tanang mga kaigsuonan nga views. Pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless you pastor sa imuhang programa. Si Elina alis na matod pa gibilanggo pastor. Amo nay ihapo nga nakit-an nga gipakita sa Biblia nga si Satanas nining atong panahon karon gibilanggo na. Wala na siya kuan pa, wala na siya mahimo. Si Yoon If Sudanis, maayong gabi pastor ug sa tanang naminaw sa imong programa. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo, answer prayer. Gyud makaulit nako karong bulana. Uy, salamat kaayo pagkanindota no. Malipayon kay imong pamilya gyud ana Yoon no. Sa kahigayunan nga makauli unya. Relax ra gyud ha, relax ra unya. Isaktog tulog, isaktog pahuway. Nya dayga ang Dios sa imong mga biyahe. Ako ra gyung mga hangyo no sa mga OFW kanang inigbiyahe ninyo kanang i-relax ra gyud inyo hunahuna, i-relax inyong kasing-kasing. Nya monitoras gyud pod ang inyohang lawas kanang okay ra ba? Kanang dili wala na pugos, dili stress, dili sobra nga kuan kanang grabe nga emosyon, likay lang gyud ninyo. Just thanks to the Lord ra gyud no. Kay masubo pod ta no sa balita pod nga usa ka OFW nga gikan sa Japan biyahe pa eskwela dito sa Manila to Cebu unya Cebu paingon sa Dumaguete masiguro to pag-abot diya Cebulan di kay ko nakakuha sa mga detalye pagpukaw man siguro murang wala na maka mata mo na nga sa mga pangagpas sobra sa kanang excited baka ha o sobra kataas ang biyahe kay gikan sa Japan paingon Manila to Cebu unya wala ta masayod kung unsa gyud kondisyon sa iyang lawas. Mao bitaw nang matag karon og unya mas maayo gyud ma-monitor nato atong lawas kay wala man ko takakita sa unsay mga kakulangon, unsay gikinahanglan gyud sulod sa atong lawas. Importante gyud ang pag-ampo, mga pagdaig, pagpasalamat, panugyan kanunay sa Ginoo kay safety gyud ta sa tanang mga biyahe sa ato ang kinabuhi. Si Rogene Bualan naapa siya sa kalibutan si Satanas. Naapa sa ikaduha pod matod pa sa atong igsuon Rogene naapa si Satanas sa kalibutan. Si Glory Donaire ayaw na siya pansin na Pastor Gideon samok-samok ra na imo pagwali distraction ra kaayo na siya. Dili lang yun nato na kuanon kay ato nang gitagag pagtagad kagabi wala man pod mo tunga absin man sad. Si MJ Habelio iyahang gitambog siya ngadto sa Bungaw ug iyahang gipatabunan kini
gitimrihan kini sa ibabaw niya aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran hangtod matapos ang 1,000 ka tuig. Tapos ni ana siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Matod pa diha sa 20 sa kapitulo 20 bersikulo 3. Now, ang pangutana po diha sa kapitulo 20 manggod, kanus ana siya nahitabo? Kanus ana siya nahitabo nga gitambog siya ba? O niining panahon na mga kigsunan, gitambog na ba si Satanas? To na ba sa bungaw nga way kinutuban, no? Si Jinel Datahan, maayong gabi pastor. God bless you and your family. Maayong gabi. Tambog ilalom sa kadagatan pastor. Matod pa ni MG Habilio. Wala days bungaw to aday kuno sa kadagatan. Ingon pod ang uban mo digay nang naay mga katalagman ang kadagatan, no? Si Joy Saseldo, wala pa siya gitambog pastor. Ang gisulat sa Bible, vision lang na nga gihatag ni Lord ni Juan nga mahitabo sa umalabot. Si Satanas naas kalibutan, espiritu siya ang sigig honghong sa mga tao nga magbuhat og dautan. So dinhi sa ato nga panag-uban mga kigsunan, ibin sa ato karon nga mga kaigsunan na nagpadayag sa duha ka dagkong mga pananaw may tungod sa kahimtang ni Satanas. Ang uban mo ingon nga tuan na siya sa ilalom sa dagat. Unsa man nangisda na dito? Tuan na pod siya dito sa bungaw, gigapos siya, gitimrihan, gilakan pag yun. Yang uban mo ingon nga naara sa kalibutan pastor oy. Si Mariluna Sigira, matod pa nagsuroy-suroy ra si Satanas sa kalibutan, pastor, nangitag biktonon. Sige. Si Joyna, maayong gabi. Si Tata Daan, maayong pagpaminaw. Og yun, Ipsodanes, amen. Ampingan ka sa Ginoo sa imong biyahe. Ingon din nga, og ihang gitambog siya ngadto sa bungaw, og ihang gitabunan siya, og gitimrehan kini. Ako na may nabasa. Si Bisinta Panen from Liloan, Ricky Racasa, nakahinumdum ko sa imong mga minsay pastor nga si Satanas daw sama sa leon nga nangitag tukbonon. Naapa diri sa kalibutan si Satanas pastor, nangita pag mabiktima para masayop, masakop niya gikan niyoon. Sige, no, naminaw gyud si Brother Ricky Racasa, no, sa ato ang programa kaniadto pagyod. Matod pa diri ni Melinda Rimonanza, maayong gabi pastor, watching from Tagum. Regine Bualan, wala pa siya gitambog pastor, naa pa sa kalibutan. Ang yawa pastor naara diri sa kalibutan og walay laing walay buhat kundili mao ang pagpanintal sa mga tao aron unya daghan siyang madala sa imperno inig abot sa saktong panahon. Ang gipakita mga kigsunan nga pananahon ngadto kang Juan, or nakita ni Juan nga pananahon mahitungod sa panghitabo sunahan, wala pa ni mahitabo, umalabot pa. Labi na gyud ang kapitulo 20 gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa mga bersikulo. Wala pa na mahitabo. Ang pagkagapos ni Satanas wala pa na mahitabo. Gapuson siya sa 1,000 ka tuig human buhian og makig-away siya sa tanang katawhan sa Dios. Pero kanang tanan wala pa na matuman. Now, asa man si Satanas mga kaigsunan? Alang sa ubang mga simbahan nga si Satanas maulagi kanang gitambog na lagi kuno nga walay kinutuban. Matod pa nga gitambog na si Satanas ngadtos bungaw nga walay kinutuban, maulagi pero wala pa na mahitabo mga kaigsunan sa atong panahon karon. Now, asa man di si Satanas? Kinahanglan ato na siyang kana bitawng makatunan unsay gipakita dihas bala ang kasulatan. Doon na tay tan-awon mga igsuon nga mga bersikulo nga naghisgot nga si Satanas gigapos. Diha sa Juan kapitulo 12:31. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan.
Nga matod pa gihukman ako no si Satanas. Juan 12:31. Ingon din sugod ko 30 apan si Juan miingon kanila kining tinguga gipadungog dili alang kanako kun dili alang kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutan na. So diha gipasabot nga gipalagpot lang, murag gipapahawa lang ba. Now arita sa uban nga mga libro sa Biblia nga gisulat ni Apostol Lucas diha sa kapitulo 10 mga kaigsuonan bersikulo 18 nag-ingon din si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon nga kilat gikan sa langit. Pamati kamo gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa og walay makaunsa kaninyo. So wala po diha gitambog, gitusbungaw, natagak lang. Nyagi ka sa langit. Unya unsa may imong makit-an sunod sa langit? Yuta wa pay bungaw. So wala kaayo giklaro sa Biblia kon naunsa si Satanas or giunsa si Satanas. Now arita sa Kolosas mga kaigsuonan, batbat ni Pablo. Kolosas kapitulo 2 nya bersikulo 15. Ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kining iyahang gipamulong. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa cross gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo og awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan nga ilahang kapildihan. Wala gyapon maghisgot nga si Satanas ginapos og tambog sa bungaw. Wala pa gyud mahitabo. Dili gyud klaro mga kaigsuonan nga si Satanas ginapos niining atong kapanahon karon or kapanahonan karon. Maunay giklaro nato diha mga kaigsuonan. So ang pangutana, asa man gihapon di ay si Satanas? Kaysa mga bersikulo nga atong gibasa, libro, kapitulo ug bersikulo nga atong gibasa, gipalagpot, gika sa langit, nahulog. Unya, si Apostol Pablo, gidaog ang tanang espirituhanong pangulo pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Pero wala gyud gipakita diha sa mga bersikulo nga atong gibasa nga gigapos, gitambog si Satanas sa bungaw. But ipasabot, nabasa lang nato nga itambog gigapos si Satanas diha pa lang sa libro sa Gipadayag kapitulo 20. Unya kanang mga mensahia wala pa na mahitabo. So ang pangutana mga kaigsuonan, asa man day si Satanas? Asa man day si Satanas? Ato sa ning tagano pagtagad pagyod ang mga mensahe. Basig na ay mga alagad sa Ginoo dinhi nga ni salmot na pod sa ning salmot na gyud sa ato ang gisgutang pangutana. Matud pa diri para sa ako pastor naara gyud siya diri anara diha sa inyo aron sa paglaglag sa pagkawat og sa atong kinabuhi. That's why need jud nato ang mga prayers. The more tamo dot sa Ginoo para siya modaog. Si Nars Boyan, arita ni Nars Boyan. Kung ginapos pa si Satanas, wala na untay makasasala ug di na unta angayan magbantay kaming pa sa kapusunon pa. Matud pa ni Sister Nars, kapusunon pa si Satanas. Now si Pastor Renato, maayong gabi ini mo Pastor Renato. Ato igsuon alagad sa Ginoo nga nukad sa Lapu-Lapu. Si Nima. Matud diri maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo. Nakaabot ko sa live o nakatubag sa pangutana ambot mao ba kaha ni ang Gipadayag 20. Wala pa na mahitabo kanang Gipadayag 20. Si Glory Donaire Fortuna naa sa kawanangan pastor si Satanas. Na ako no pos kawanangan. Salamat kay inyong pangunahuna nga inyong gi paambit diri sa atong panag-uban na as dagat
naa sa bungaw, nas kawanangan, mura og wala gyud kalaho sa yuta, no? Pagkakita siguro ni Ginoong Hesus nga si Satanas, nakita niya nga si Satanas gika sa langit nahug. O niya kay espiritu man, wa gyud katugdon sa kalibutan. Naaras kawanangan. Parang inana, no? Matod pa ni Glory Donaire, naa sa kawanangan, pastor, si Satanas. Munang ang uban mahadlok siguro mo hangad-hangad sa kawanangan, no? Si Leo Balsa mayong pakiguban unsa kaha sa ubang panguna-una pod sa mga alagad sa Ginoo nakiguban karon. Mangumusta ko sa tanang mga kapastoran o kaha mga tanang mga Kristohanon nga nagtuon na malandong sa pulong sa Dios. Apil na gyud kining kahimtang ni Satanas, mga kaigsuonan, aron makabantay ta, aron makapangandam ta kanunay, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, no? Maunay ato ro nga tagaan og pagtagad kung asa gyud si Satanas. Mayong gabi ni Ginaline, napagyo ni apas, mga kaigsuonan, no? Okay, murag di anay ni ko ang gyud. Mao ba? Si Bernardino Binilaso, naa dinhi sa kalibutan si Satanas. Sige. Sa akong gibasa, mga kaigsuonan, sa tulo ka libro, ang libro sa Juan, libro sa Lucas ug libro sa Kolosas, wala gyud giklaro diha kung gigapos ba, gitambog ba. Pero kung atong basahon ang gipadayag kapitulo 20, sa atong panahon karon wa pa po na mahitabo. Kaming pagyud ang kapitulo 20 sa gipadayag. Wa pagyud na mahitabo. Buti pasabot kung basahon nato ang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 3 para pagtubag sa atong gihisgutan kung asa si Satanas, dili na maoy kana bitawng makita karon. Kumbaga kay atong pangutana, asa man si Satanas karon? Kung moingon tang gitambog sumala sa gipadayag, wala pa man na mahitabo. Naarita ni Sel Venerario Florentino, hapit na gyud ang discussion sa gipadayag 20:11-15 kung asa na ang Book of Life og libro sa binuhatan. Ni adtong last Sunday service ninyo, pastor, nahapit ni siya og mensyon ang duha ka libro. Ang Book of Life makapila na mensyon sa New Testament, pero kining libro sa binuhatan naara jud sa Revelation 20:12 kay naka-porsyento na ang kalag kung naa ang ngalan sa libro sa kinabuhi. Unya di ay mahitabo, unsa di ay mahitabo kung wala makapasar ang kalag sa libros binuhatan. Ayaw lang ni karon tubaga, pastor, kay topic man ni sunod adlaw. Nindot po na imong kasing-kasing Sir Belinerio, no? Salamat kayo sa imuha nga kuan gyud kana nga pagka mapinaabuton ato pagpakan ang Ginoo, no, sa kinabuhi ni Sir Belinerio. Ay nana nga mga kinaiya nga kana bitawng kana nga nindot nga kuan gyud nga paghatag og pagtagad. Si Nilby Cambio, mayong gabi nimo diha, Brad Neil. Naas kalibutan, pastor, si Satanas murag leon nangitag tukbonon. Kani murag naklaro-klaro gyud niya ang pagbasa sa gisaysay ni Pedro. Salamat kaayo. Si Merlin H. Gable, si Satanas anias kalibutan aron pagdani ngadto sa kalaglagan. Si Arlene Suhian Trasares, mayong gabi, pastor, para nako. Nagapos si Satanas mag-rapture anay bag-o. Gapos si Satanas amura maglisod ko og sabot pod sa imuhang kuan, murag sa imuhang ning cellphone, Sister Arlene. Randley Campos Mangyaw, naglibot-libot man, pastor, diri sa kalibutan si Satanas nangitag tukbonon. Si Rizao Medrano, matod pa sa ako, pastor, naara diri si Taning asa man diha. Na diri taning sa kalibutan naggulob nga murag leon. Mao na ni, no? Sige, si Satanas nagdini sa kalibutan kayotayaan sa kahanginan ka espiritu siya. Naapog kunos kayuta, anapos kahanginan. Bisag asa lang yun.
Si Dofi dyan, maayo nga pakiguban. Si Carmen Mahilong, pastor, maayong gabi, Pastor Carmen. Ang trabaho ni Satanas, pastor, nagsigig, nagpangilad, o paniid sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Naagi yung mga kaigsuunan nga, murag nakabantay na gyud sa kalihukan ni Satanas. Kusog day maniid. Si Satanas, ang iyang gipanid-an, katong mga Kristohanon. Abot ipasabot, ikaw nga Kristohanon, ikaw mo'y gipanid-an. No? So wala pa mampod mo hatag og panghuna-huna ang uban pong mga kaigsunan. Unya katong oras alas 8:18 naman ato na lang ning hinay-hinayan gyud og pagtagad. Pastor, para nako ang sabot og tubag niini si Satanas ni as kalibutan. Sa atong gibasa kaganina mga kaigsunan sa ako nang gibalik-balik, wala gyoy tino og klaro kaayo nga gisaysay ang Biblia kung asa si Satanas. Sa wali ni Pedro og sa saysay ni Pedro sa dihang puno si Pedro sa balang espiritu ug iyang gisulat ang mga mensahe mahitungod sa kahimtang ni Satanas mga kigsuonan nga matud pas unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 kini gisgutan na sa atong mga kigsuonan nga ning hatod pod sa ilang panghuna-una mahitungod sa kahimtang ni Satanas. Ingon diha sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 8 nagingon, pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, wala siya maghingot, wala siya magsultig, mga demonyo, mga yawa. Mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga naglob nangitag tukbunon. Unya ingon din sa ano ibe, liguna ang inyong pagtuog sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibok kalibutan gisulayan usab sa samang alantoson. Unya sa unahan apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug nga mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyahang walay katapusang himaya uban kang Kristo maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kangturan. Amen. Og gitaytulan ni Apostol Pedro ang katawhan sa Dios. Diha giklaro mga kigsuonan og gipakita kon asa og unsay kahimtang ni Satanas. Now, giklaro diha mga kigsuonan ang mga pulong pasidaan, mga warning, mga pagtulunan nga angay natong barugan, batasanon, ikinabuhi. Diha gipakita sa wali ni Pedro mga kigsuonan kung unsa poy angay natong buhaton ug unsay angay natong himuon samtang kita nagpahulat ug nagpaabot sa gisaad sa atong Ginoo nga siya mobalik aron pagkuha sa tanang matinud-anon. Timan-i ang kuhaon ni Jesus Christ mga taong matinud-anon. Ang pulong matinud-anon mga kigsuonan naghisgot na sa mga buhat. Wala na siya maghisgot sa pulong pagtuo lamang. Giklaro sa balaang kasulatan mga kigsuonan ang dadon ni Ginoong Hesus didto sa langit katong mga taong nagmadaugon lamang. O katong mga taong nagmadaugon dili kana bitawng wala gilibog or wala gilubog ang diskasyon diha sa Biblia kundi giklaro pag-ayo kinsa ang mga taong nga matinud-anon nagmadaugon hangtod sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo. Daghan kayong mga bersikulo mga kaigsuonan katong mga taong nimilahutay sa pagpangalagad, milahutay hangtod sa kamatayon. Katong nagpabilin diha kang Kristo, nagpabilin sa mensahe ni Jesus Christ. Katong nagtuman sa kaubuton sa Dios. Wala gyoy giingon diha sa Biblia mga kaigsuonan nga malangit bisan kani tong mga butbuton, katong mga kawatan, katong mga makihilawason basta kay nagtuo lang. Wala gyud gihisguti diha sa Biblia. Pero daghan karong mga nagwali basta motuo lang ka malangit daw kuno ka. Pero si Jesus ming klaro nga dili tanan musampit niya Ginoo
makasulod og langit. Giklaro ni Ginoong Hesus, katong mga taong makasulod og langit, kato lamang mga tao nga nagbuhat sa kaubuton sa Dios og nagtuman sa tanan nga iyang gisugo. Kato mga taong nagmatinud-anon, nagmatinumanon. Diha giklaro mga kaigsuonan ang trabaho ni Satanas, sige nagtuyok. Sakto kay itong usa sa ato ang mga igsuon nga mihatod sa iyang panguna-una nga sig paniid. Sige gyud paniid mga kaigsuonan. Sige tuyok. Siguro mangutana ta mga kaigsuonan, nganong sige ra masag tuyok. Timan ang gituyok-tuyokan kita nga ang mga katawhan sa Dios. Mo na giingon nga sige rag paniid si Satanas sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Kung asa ang weakness, asa ang kahuyangon sa mga Kristohanon, dito siya musakay. Pero ang iyang gamiton mga kaigsuonan, katuro pong mga tao nga pwede niyang gamiton. Nganong dili man kahilabot si Satanas. Una sa tanan, ang kinabuhi sa Kristohanon protektado sa dugo ni Jesus Christ. Protektado mga kaigsuonan sa gahom sa Dios, sa pulong sa Dios. Unya, dunay challenge nga gipakita sa wali ni Pedro. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kumbaga, dunay gipakita dinhi nga angay gyud natong buhaton. Kining giingon dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 9. Lig-una ang inyong pagtuo. But ipasabot mga kaigsuonan, dili di ay ta dapat angay magkumpiyansa ni magsalig nga way gibuhat. Dapat mga kaigsuonan, do na tay buhaton. Do na tay himuon mga kaigsuonan. Diha pa lang sa bersikulo 8, gitudluan na tadaan kung unsay angay natong batasanon. Pagmaigmat. Ang tao nga magmaigmaton mga kaigsuonan, hanas na siya sa gubat. Unya, gitudlo usab sa Biblia mga kaigsuonan unsay mga pamaagi aron magmaigmaton ta. Una sa tanan, pulong sa Dios. Pulong ni Jesus. Munang moingon ko, lahi kayo og kahimtang ang tao nga puno sa pulong sa Dios. Kanang mensahe sa Dios. Kaysa taong wa gyud kalibutan sa mensahe sa balaang kasulatan. Dali lang madala, daling matintal, daling manlibungan, daling mahilan. Pero ang taong puno sa mensahe sa Dios, gitipigan niya ang mga pulong pagtulunan sa Dios, kanunay siyang makalikay sa sala. Kanunay siya nga magmadaugon batok sa mga tentasyon. Sama ni David. Si David mga kaigsuonan tinuod napakya siya. Kanus ama napakya si David. Sa dihang nagpahayahay siya. Imbis magpasalamat siya sa Dios, imbis magpasidungog siya sa Dios, iyang hinumduman ang mga pulong sa Ginoo, nagpaharuhay na manoon si David. Gikan sa iyang pagbangon, gikan sa iyang higdaanan, may ato sa balkonahe, ning lantaw-lantaw sa ubos, tua may babaeng naligo, gibati masag kaibog. Dito nakasala si David. Pero human adto, wala na gyud makasala si David. Di natakakita nga si David nakasala pag-usap. Ngano man, sa diha nga si David nakasala, padad-an siya magwawali nga si Nathan, ni angkon siya mga kaigsuonan nga siya ang gihisgutan ni Nathan. Dali siya nga mihimo og kana bitang pagpakita nga naghinulsol siya, nagpaubos siya, nagbasol siya, naghinulsol siya sa iyang nihimo. Sugod ato, iyahang nabantayan mga kaigsuonan nga bisan saon iyang paghinulsol mga igpasaylo, iyahag yung masinatian ang resulta sa iyang pagpakasala, namatay gyud ang bata. Sukad ato di na nato makitaan si David nga nibuhat pagsala.
Naunsa may gipakita ni David nga angay natong katunan aron dili kita mapukan sa bisan unsang tentasyon o sala nga nakigbisog pakpukan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Si David may ingon diha sa Salmo 119, versikulo 11, itipigan ko ang imong mga balaod sulod sa kong kasing-kasing. Wala na ko makasala. So sa gibuhat ni David, mga kaigsuonan, naghatag ni natog pagdasig nga kinahanglan gyud nato ang pagtipig sa pulong sa Dios. Kinahanglan ato gyung tipigan ang mga mensahe sa Dios. Dili po nato matipigan kung wala tay pagsakripisyo sa pagpaminaw, pagkat-on o pagtuon sa Biblia. Timan-an nato mga kaigsuonan nga sa ato ang dalunggan, daghang kay musulod ni ini kung dili nato ni bantayan. Ang gikinahanglan gyud aron magmaigmaton ta, pulong sa Dios, mensahe sa Dios, buti pasabot Biblia. Kay maumanay manalipod nato. Ang pulong sa Dios maong mga igsuon maunay mupahigmata nato. Kanunay tang sangkap andam kanunay sa pagkinabuhi para sa kaayuhan og andam kanunay sa pagbuhat og maayo sa tanang panahon. Ang Biblia maoy dapat sigurohon. Ang Biblia maghatag natog kaalam. Kung ikaw karon nga Kristohano nangandoy kag kaalam, nangayo kag kaalam gikan sa Dios, ang imong gipangayo gihatag na sa Ginoo. Ang imo lamang buhaton ang pagtuon lamang sa Biblia. Kini gisulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Timoteo, ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 15. Ingon si Pablo ngadto kang Timoteo, nasayod ko nga sikad pa sa imong pagkabata, nagbasa na ka sa balaang kasulatan ug mauni ang naghatag nimong kaalam. Unang bulahan kayo kanang bitawng mga kabataan nato karon, tudloan og giyahan og tagaag panahon nga ato silang maamuma o madumalaw panguluhan nato pagbasag Biblia. Moingon ko nga i-bless ka ining mga bataa. Munang diri sa atong programa ang mga ginikanan gipahinumduman sa Dios nga dili lang bitaw pagtrabaho, paghatag og kwarta nga maoy gikinahanglan gyud nga ikasuportas ginikanan sa bata. Ang number 1 o gikinahanglan sa bata dili kwarta, pulong sa Dios. Pulong sa Dios ang gikinahanglan og wala nay makalabawanan. Maunay manalipod, maunay mo protehir sa hunahuna o kasing-kasing sa atong mga anak o kanato nga mga ginikanan. Ang pulong magmaigmaton mahitabo lamang kini sa taong dunay kahibalo sa pulong sa Dios. Diri sa tong programa ikaw ug ako gidasig ka kanunay sa pagbasag Biblia. Kay moabot ang panahon ang tinud nga mga mensahe sa Biblia dili na nimo madunggan. Hinay-hinay na mangganing nangawagtang ang ubang pang mga mensahe sa Biblia. Mao bitaw na nga magbantay gyud ta. Usas mga gikinahanglan natong buhaton ang pagtuon og pagdawat og pagkat-on og pagbansay sa mga pulong sa Dios nga gibilin sa balaang kasulatan para makabantay ta, makapangandam ta, dili ta mailad, dili ta malimbungan ni Satanas. Si Satanas mga kaigsunan naglibot-libot ra gyud na. Usa siya ka espiritu nga naglibot-libot pero di siya kailabot. Munang ayaw kahadlok, bisan asang dapita, bisan asang lugara, ayaw kahadlok, di siya kahilabot. Ang gipakita nga hulagway kahimtang karon ni Satanas sumala sa gidiskas ni Apostol Pedro, naglibot-libot ra siya. Amo nang ingon tong usang igsuon nga sige ra na sa paniid. Si Jesus maingon, mianhi si Satanas, mianhi ang kawatan aron pagpatay, paglaglag og pagkawat. Apan siya mianhi aron dili ka makawat. Mianhi siya aron makabaton kag kinabuhing madagayaon.
Kinsa man ang dili mahilabdan ni Satanas. Number 1, katong tao nga midawat mituog nagpabilin kang Kristo. Kay ang tao nga nagpabilin kang Kristo, walay bisan kinsa nga makahilabot sa maong tao. Muna miingon siya, pabilin ka mo kanako, ug ang akong pulong magpabilin ka ninyo. Miingon pa gyud si Jesus, timan wala mo'y mahimo kun wala ko. Munang kinahanglan pabilin gyud ta diha kang Kristo. Tipigan nato ang mga pulong pagtulunan og ikinabuhi kanunay sa tanang panahon. Kay maunay usas mga ebidensya nga tinuod tang nagpabilin kang niya. Kay pwede magunang angkonon nga pabilin kang Kristo niya waday kay nakatunan. Giilad ra gyapon namo nimo ang imong kaugalingon. Diha sa bersikulo 9, lig-unon nato ang atong pagtuo. Unsa may mga pamaagi aron malig-on ang atong pagtuo? Usa sa mga gikinahanglan mga kaigsunan pagtipig sa mga saad sa Dios. Tuuhin dunay langit, dunay impierno. Ug tipigi kanunay ang mga saad sa Dios. Ang mga pagtulunan sa Dios. Ang mga sugo sa atong Ginoo. Dapat maunay atong ibutang kanunay sa atong nauna. Muna naingon si Apostol Pablo sa Filipos 4, 8 masiguro na. Nga, sa katapusan, puna ang inyong nauna sa mga maayong butang. Dapat ang atong nahuna, puno kanunay sa mga mensahe, sa mga saad sa Dios. Kay kung puno ang atong nauna o atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo, sigurado gyutang makasukol. Kay ang kana ra bitaw hinigiban nato mga kaigsunan pulong rumang gyud sa Ginoo. Kabantay mo nga si Satanas mingduol kang Hesus og iyang gi sulayan si Hesus. Minggamit si Hesus sa mga pulong nga naa sa balang kasulatan, si Satanas pod ninggamit pod og pulong sa Biblia. Kabantay mo nga daghan kairong mga sakop ni Satanas nga Biblia po'y gamiton. Mukutlo pod og mga bersikulo diha sa Biblia. Pero mailhan nimo ang mga sakop ni Satanas bisan kung nagbasag Biblia. Una, ang mga sakop ni Satanas nga bisan kung naay mga bersikulo og naay mga nakatunan sa Biblia. Number 1, wala mausab, nagsigir ag bisyo. Timan si Jesucristo nga atong Ginoo, doon na naipasidaan nga moabot ang panahon nga ang katapusang mga panahon manungha ang mga mini nga mga propeta. Mini nga mga magwawali. Magdala sa iyang ngalan. Daghan pagyud kaayong mga mensahe si Jesus nga dili dapat nato kalimtan aron kanunay nato mabantayan. Magpakakarnero ni sila, magpakabalaan. Pero ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. Ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan mga kaigsunan ko sa Ginoo. So diha giklaro mga kaigsunan sa mensahe sa atong Ginoong Jesucristo unsaon nato pag-ila ang mga sakop ni Satanas. Mga giharian ni Satanas, mga gipanguluhan ni Satanas. Number 1 gyud, binuhatan. Wa nay lain. Mailhan nato ang tao sa ilang binuhatan. Bisag maghimo pa nagmilagro. Bisan og maghimo pa mga katilangahang buhat. Pag sige ra nagbisyo mga kaigsunan, sige ra nagpangabit. Number 1 gyud kanang pagpangabit. Serious na nga sala. Dili na dula-dula nga sala. Serious na nga klaseng sala. Maka-impierno na. Daghan ka aeron ng mga Kristohanon. Ngano man? Kay ang ilang doktrina, faith alone. Nunid na ang maayong buhat kay luwas na sila. Kung luwas na, mas importante gani ang maayong buhat. Kay maunay ebidensya nga taong luwas. Inyong simbahan diha, inyong mga magwawali diha unsa may mga doktrina.
Moingon pod ang uban, Pastor, unsa man gikan na ni Calvinism or Arminians? Ang uban mga kaigsuonan magsalig sa duha ka mga dagko nga mga kana bitawng mga tagsulat sa mga doktrina nga nauna pa nato. Kung ako'y pangutan-on na ay nangutana, Pastor, kung mangutana mo na ako, asa man ka na nagsunod, sa Calvinism or Arminian? Akong tubag, nagsunod ko ni Jesus Christ. Kay si mga Calvinism o ang Arminians, mga kaigsoon, puro raman silang nagbasag Biblia. Nya wala na biya na gisirad ang Biblia. Kitang tanan nagbasag Biblia. Gawas pa ni ana naanatay balang espiritu. Nganong dili man nato palihokon ang balang espiritu? Nganong dili man nato tagaan og panahon ang Dios nga magapamuhat kanato samtang magbasa tag Biblia? Munang gipakita pud sa Ginoo nga ikaw ug ako gawas nun ta. Sa pagdumala sa tong kaugalingon, kung ato bang ibasig yun sa Biblia. Alang nako, dasigon ko kamo, siguro ha, ang inyong pagtuo nga makapalangit na ninyo. Kay ako, gipangayo na ko sa Ginoo nga samtang duna pa ko'y gininhawa, dili ko biyaan og dili ko pasagdan sa Ginoo. Iya kong tabangan nga sa akong pagtuo, mao ni bugtong hinigiban nga makasulod ko sa iyang balaang puloy-anan. Kay pinaagi sa pagtuo, mabuhat nako ang dili nako mabuhat kaniadto. Ang pagsunod, ang pagkinabuhing balaan o pagkinabuhing matarong o paglikay sa dautan. Giklaro diha sa Biblia, mga kaigsunan, ang gikinahanglan gyud sa tao aron makasukol ni Satanas, pagtuo nga gikan sa pulong sa Ginoo. Dili ka ng pagtuo nga gikan ra sa sugid-sugid, gikan ra sa kanang moingon nga nganong nakasiguro man ka nga di nagyud ka makasala. Ama mo to'y giingon ni Pastor God. Pasangin lang dayon si Pastor. Dapat doon na kay barugan nga mga mensahe nga imog yung nakatunan kay diha ka gitudluan. Dihas bala ang kasulatan. Diri sa tong programa kitang tanan gidasig sa Dios nga samtang may panahon pa, dapat na bisita number 1 sa Biblia. Kay walay lain nga makatagbo sa tanan nga atong gikinahanglan, pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios, naa diha ang perpekto kaayo nga pamaagi. Dili kulang, dili sobra, grabe kahaom sa tanan natong gikinahanglan. Ang makapasubo lang, daghang mga tao way basa-basag Biblia. Daghang mga tao nga wa gyud magpakadbanag Biblia. Daghang kayo mga estudyante karon nagtuo Ginoo, nagpagamit diha sa bulaton sa Ginoo, pero dili kayo seryoso sa Biblia. Moadto bitaw ko sa mga simbahan, kay sige man kog dadon sa Ginoo sa nagalaing mga simbahan. Nya ako rapod nga bantayan akong kaugalingon, di po ko kapugong kusog yun ko po ayong maniid. Maniid ko mga kaigsuonan sa mga batanon. Wa gyud mo duol nga nangutana sa mga gikinahanglang makatunan sa Biblia. Ang mga batanon, mga bata, ibin mga ginikanan karon, nabisi ra sa cellphone, nabisi sa kana bitawng paglantaw sa mga vlog diha sa YouTube. Ang uban po nabisi sa paglantaw sa vlog, nasaag noon. Nahimo na noong patik o 666 ang baksin. Kang layo aragyon sa Biblia. Muna'y resulta sa sigiglantaw sa mga vlog, sa mga video nga gi-upload diha sa YouTube o gi-post diha sa Facebook. Walay pagpamalandong mahitungod sa hingpit nga mensahe sa Biblia, ni pagpamalandong sa mga mensahe sa uban pang mga magwawali nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo nga naa karos tibuok kalibutan. Kay daghan kairong mga dagko kay mga magwawali
nga giubanan sa Dios, gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo, nga misalmot og mihatag og pagpadayag mahitungod sa vaccine sa COVID-19. Pero di ay usa nga itong mga followers, mga kaigsunan, iya pa kong gipost sa iyahang account. Wa gyud ayo. Niya mura pag insakto nga wa gyud mo nang magbantay ta. Kay ako wa ko magtog Biblia na. Di ta magkita, di ta mag-ila-ila. Mo nang moingon ko nga, kung gusto ka nga panalanginan sa Ginoo, ayaw ibulag ang Biblia. Himoa siyang pinakasuod nga higala sa imong kinabuhi. Pakigsultihi, pinaagi sa pagbasag Biblia. Ay nang sige raglantaw mga vlog-vlog, sige paniid anang uban pang mga wa kay makuha nga makatabang kanimo sa unahan sa imong pagkakristohano. Daghan kaayong mga kaigsuonan nga mga followers sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko nga grabe kaayo ka kana bitong sa dihang naduslitan sa mga mensahe sa Dios, nadasig diha sa pagkat-on o pagtuos Biblia. Grabing nakahangyo, pastor, i-appeal ko sa inyohang group chat sa Bible study. I-appeal ko sa inyohang pagtuon sa pulong sa Dios, sa basic pastoral. Butangan ganig mga pagsulay ginagmay, mawagtang dayon. Mauna nga, pipila ra gyud ka tawo ang malahutay. Ang mga pinili-pilian pagyud. Inana ka strikto ang langit. Dili gusto ang Dios og kalma-kalma lang. Dili gusto ang Dios nga pangalagad sa kung madasig lang. Ang pagpangalagad mga igsuon una sa tanan, desisyon. Ang pagsunod nato sa Ginoo is maunay atong commitment. Nakasurinder dapat ang atong kinabuhi. Gikan kaniadto hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Timan mga kaigsuonan walay lain nga pamaagi aron makasukol ta ni Satanas. Pagtuo gikan sa pulong sa Ginoo. Sukli siya kay nasayod ka mo nga ang inyo isig ka magtuto sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantoson. Muna nga ako mga pagdasig mga kaigsuonan, ayaw usiki ang higayon. Nangandoy man gyud kag panalangin. Ayaw trabaho ang makaangin. Nangandoy panalangin pero nabisi sa mga makaangin. Nabisi sa cellphone. Wala gyud mabisi sa Biblia. Nabisi sa barkada. Nabisi sa bisyo. Kabalo ba mo ron? Giun sa paguba ni Satanas ang panahon sa kinabuhi sa tao. Igamit niya ning gadget, mga cellphone. Lantawa ra ng palibot bisag asa nang naay signal mapa-wifi kag data. Na ang mga bata diha nagsigig dola walay laing makuha. Mangumusta ko sa inyong mga anak. Mangumusta ko sa inyong mga apo. Gidumala ba ninyo pagtarong ang inyong mga anak sa pulong sa Dios? Or gipasagdan lang ninyo sa pagtuo nga giatiman ninyo pinaagi sa inyong trabaho? Makatrabaho lang pastor, makasweldo, makapadala, makapaeskwela, makapakaon, okay na. How about sa ilahang pundasyon sa pagtuo? How about sa ilahang pundasyon, mga igsuon timan iniha? Kung naa sila pagtuo ni Kristo, makit-an nimo na sa ilang kinaiya. Makit-an na nimo sa ilang binuhatan. Unya ikaw mo'y makabenepisyo nga ikaw ginikanan, mahimo ka nilang, mahimo kang makaambit sa panalangin nga giandam sa Dios nga atong gilagaran. Muna bitaw, bless kayo ang mga ginikanan nga ang mga anak nagkatog Biblia. Bless kayo kaysa mga anak nga wa goy nakatunas Biblia. Ako tinuora mga kigsunan, kung maghisgot na gani pagtuog Biblia, dili na ko kalikayan. Sometime mag-emosyon ko.
Yes, tinuna. Gipaningkamutan nako nga na ako'y control sa akong emosyon. Pero naagi mga panahon nga mohila ko. Dili nako kapugngan kay mabati gyud nako kana bitong kanang kabugaton sa sitwasyon nato karon. Lamang dili pod nako ipadaprin kay kining tanan gipadayag na mas balang kasulatan. Nga gibisi ang mga tao sa cellphone para di kabasag Biblia. Pero bless lang gyud kayo ta. Ako moingon kong bless ra gyud kayo ta. Ako, ikaw, kitang tanan nga mihatag og panahon sa pagtuon sa balang kasulatan. Nganuman kay maunay bugtong pamaagi makasukol ta ni Satanas. Kay ang pulong sa Dios mo'y mugian nato aron dili ta makasala. Timan ang kinabuhi ni David, wa na gyud siya makasala kay gitipigan niya ang mga balaod sa Dios. Gitipigan o gikinabuhi niya ang mga pagtulunan. Kay siguro moingon ang uban, Pastor, di ba ang giingon ni Jesus, pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay? Timan ini siya. Daghang nag-ampo, pero utro na noong pong manulolay. Una, dili tanang nag-ampo ni nagtawag Ginoo, dawaton sa Ginoo. Bisan gani ang mga mulo ug mga hangyo, dili na madunggan sa Ginoo. Ni adtong mga tao nga sigig ampo ug sige ra pog bisyo. Sige ra pog pakasala. Sa Juan Kapitulo 9, versikulo 31, dunay tao diha nga nakabaton og mensahe og ihaning gituohan nga giayo sa atong Ginoong Hesukristo, gisukit-sukit siya sa mga kadagkuan. Sa Juan 9:31, ihang gisulti ang tinuod nga kahimtang sa tao ug sa Dios. 31 ningiyon siya nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala, apan paminaw niya katong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Mao bitaw nang sukat nga gidawat nato si Jesus Christ. Sukat nga nagpabautismo ta, sukat nga bidesisyon ta, mikumitas buluhaton diha sa Ginoo. Paningkamutan gyud nato nga dili gyud ta madaog sa sala. Di gyud ta magpakasala. Mao bitaw nang gisiguro gyud sa ubang mga wali diha sa Biblia, katong mga tao nga moingkong naipagtuo apan sige ra pagpakasala, dili sila anak sa Dios ug anak sila sa Yawa. Nya daghang kaimpasidaan si Jesus Christ ug ang mga apostoles. Nga pagbantay mo bisan ang mga tao nga magdala sa kungalan, magsangyaw, magwali sa kungalan, maghimog mga milagro, apan sige ra pakasala, wala na sila kaila ni makakita nako. Mao na nga magbantay ta. Magbantay ta. Ako mo ingon ko nga ang Dios makasabot sa mga taong bag-o pang nangalagad nga wala pa matarong ang kasal. Ako mo ingon ko ana nga ang Dios kabalo siya kanang muhatag og pagtagad sa mga babay o lalaki nga nagpuyo nga wa pay kasal kanang bag-o pang nangalagad. Kumbaga nagpuyo, naglive-in sila nga wala pa sila sa Ginoo, apan sa dayang naanas Ginoo naglisod pod sila og pagkasal. Ang Ginoo kabalo ko nga ang Ginoo kabalo gyud nga mudawat ana. Pero wala magpasabot nga paundayunan na lang puna ninyo. Kami nga inyong maigsuon o ako nga inyong igsuon, gipangayo na ko sa Ginoo nga mapahiluna gyud mo sa kaminyoon. Pero ang dili gyud madawat mao ni katong nahimo ng Kristohano nagpagamit na simbahan o niya nakaambit na sa kaayuhan sa Dios nimbalik og pangabit. Naaba na sa inyong simbahan? Daw sama na gilangsang pagbalik nila si Jesus Christ.
Unsa may mensahe sa Dios nga ato makaplagan sa Biblia. Dili na mistil pang luwalihan sila aron pabalik pag hinulsol. Kay gituyuan nila ang pagpakasala. Mao na nga daghan kayo mga problema gyud sa kinabuhi sa tao. Unsa kaha sa inyong simbahan? Unsa kaha sa inyong grupo? Ang problema diha, sinina ray balaan kasing-kasing dautan. Pastor, kanang mabati namo ang presensya sa Dios, basig giilad ra ka ana. Kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao nga naa diha ang presensya sa Dios, wala gyud sala ang tao. Wala magpuyo sala. Giklaro gyud nas mga mensahe sa balang kasulatan gikan pas daang tugon or daang kasabutan hangtod sa bagong kasabutan. Mao na bitaw diri sa atong programa, giampingan tas Ginoo pag-ayo kay dili siya gustong mabilinta. Diri sa atong programa mga kigsunan, ang kaluwasan humana. Paingon ta karon sa ganghaan sa langit kung makasulod batag dili. Dili ang pagtuo mo'y basihan, dili mo'y pagtuo mo'y tan-aon kung makasulot ba ka didto, kundili ang atong binuhatan. Munang sunod na to nga panag-uban, bantay-bantay ninyo ni kining naa sa gipadayag Kapitulo 20. Kapitulo 20 versikulo 11, katapusang paghukom. Bantay-bantay ninyo ni mga kigsunan, sunod na to nga panag-uban. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan mga kigsunan. Dalaygon ang Dios nga maoy nagatagbo sa atong gikinahanglan. Ang tinuod gitagbo man gyud tatanan sa Ginoo. Niining takna gitagbo ang atong tinuod nga panginahanglan. Wala tay laing tinuod nga gikinahanglan. Pulong sa Dios. Mensahe sa Dios. Diha sa pulong sa Dios, mensahe sa Dios naa diha tanang grabe ka hingpit perfect nga pamaagi nga dili gyud ta mapakyas. Nangandoy kag kaluwasan naa sa mensahe sa Dios. Nangandoy ka nga magmauswagon, magmalapuson naa sa mensahe sa Dios. Nangandoy ba ka nga ikaw ug ang imong pamilya, imong mga anak panalanginan pag-is Ginoo? Naa dihas mensahe sa Ginoo. Wala usab dinhi gidalo ug wala sad gilubog dinhi sa itong programa. Grabe ka klaro ang mensahe sa Ginoo para muuswag ka og padatuon sa pag-ayo. Para damor kang makatigom og bahandi sa langit. Ingon ang wali ni Pablo, oy pahinomdumi ang mga dato nga maghinanatagon. Mupaambit sa mga panalangin nga naa nila ngadto suban kaysa ilang pagbuhat niini nakatigom silang bahandi sa langit. Mao nang gipanalanginan ka. Kay dunay tambag ang atong Ginoong Hesukristo. Ayaw mo pagtigom bahandi sa yuta. Pagtigom hinuon kabog bahandi sa langit. Sa unsang paagi. Gamita ang unsa may gipanalangin sa Ginoo nimo. Ug itabang ngadto sa mga tao. Pero kinahanglan na kay kaalam sa pagtabang. Kay basig tabangan po nimo, hatagan na po na nimo kwarta panalangin tong mga taong naibisyo. Iinom ra po na nila. Ihubog ra po na nila. Nahimo pa noon kang instrumento para mulala ang ilang problema. Muna nga kitang mga Kristohanon, speaking about pagtabang, di basta-basta. Dili halahalata nga mo tabang, dapat na atay kaalam. Kung naa kay hiyas, gasa sa pagtabang, tabangi ang tinuod nga buluhaton sa Ginoo. Kay doon na pa kay maani. Doon na pa kay ganti. Atong tagag pagtagad kinsa man lang ko, ang ato ang gipaminaw kaganina sa atong panag-uban. Awit makalangit kinsa man lang ko. Nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako. Pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw
sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagit sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Oras sa itong programa mga kaigsuonan, alas 8:59. Shout out sa mga kaigsuonan nga mga listener sa atong FM radio dihas Mahanlod. Usas atong mga igsuon nga namina usab sa atong programa ug akong naila-ila miaging adlaw usa di ay sa ka liman, no? Usa di ay sa ka liminister sa usa ka simbahan di Mahanlod. Unya bless kay siya nga matud pa bless kay nakigila-ila gyud sa nako. Unya maayong gabi ni Brother Winnie, ni Brother Joselito diha sa Mahanlod. Salamat kay Ginoo sa inyo nga paghatag og panahon. Ako nagtuo nga sa inyong pakiguban sa to programa. Doon na mo'y nakatunan nga mga pulong sa Dios nga haom good God sa Biblia. I-bless mo sa Ginoo sa mga pulong pagtulunan nga tinuod nga makapausab sa kinabuhi sa dagan sa tao sa kalibutan. Kay mo na'y tinuod nga mensahe nga makapasulod og langit. Awit makalangit nga gi-request sa diri sa to nga programa ginikanan. Ikagini ka na, bata mo tudloe, bata mo giyahe tudloe, amatasan ikagini ka na, bata mo tudloe, bata mo giyahe tudloe, pamatasan. Kabataan karon angay gyong monitoron sa gadget kontrolon sa modyol paansiron ayaw gayod pasagdahi ang cellphone mo tagoe kaugmao nila naas pag dumala ikaw gini ka na. Bata mo tudloe, bata mo kiyahe tudloe, pamatasan ikaw gini ka na. Bata mo tudloe, bata mo kiyahe tudloe, pamatasan. Kabatanunan karon angay gyong giyahan sa Bible tudloan aron na ay pamatasan ayaw gayud pasagdahi sa email paundanga aron makatarong pag-eskwela ikaw gini ka na. Bata mo tudloe, bata mo kiyahe tudloe, pamatasan ikaw gini ka na. Bata mo tudloe, bata mo kiyahe tudloe, pamatasan ikaw gini ka na. Angay magmainam puon pulong sa Dios kitigan kay wakas Pinoy anan ikaw magmainam pingon kay ikaw ilang panagingnan kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw gini ka na. Bata mo tudloe, bata mo giyahe tudloe, pamatasan. Awit makalangit nga poswagon. Nagabalo ka ba sa mga saadya? Adunay pamaagi ang mata't usa. Inunan mo ba kini? O gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba
ang iyang pamaagi. Panalanginan gyud ka permi kay sa Dios nga paagi. Magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuura, apan mga buhat sopang sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong, ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alagad arongon, aron ka padatoon, pag-alagad barohon, aron ka pauswagon. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag usa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon na sayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka permi kay sa Dios nga paagi. Magmauswagon gyud ka permi. Ayaw pagsunduga mga tao gatuura, apan mga buhat sopak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong, ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga tarongon, aron ka padatoon, pag-alaga laroon, aron ka pauswagon. Samtang ng pinusara, nag-relax-relax sa panaksa, may paibasag Biblia. Makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw usiki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagipadlong, kay dili kakaitya sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw usiki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw mailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayag o gitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Gato kang makalikay ka, ayaw usiki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiyak mo. Ayaw pailan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ayaw usiki ang adlaw mo, ayaw sayangin
sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailan sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Dalaygo ng Dios mga kaigsunan. Ako ang tagaan og pagtagad ang uban pa ang mga mensahe nga gipaabot diri sa ato nga programa. Dalaygon ang Dios nga padayon nga magapanalangin kanatong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong nga pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga mo reply sa atong nga programa ni ining ato karong panaguban ng Dios magpanalangin. Si Elsa Munda, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo nga nabati na pod namo ang pulong nga buhi nga imong giwali. Salamat Pastor sa imong kakugi. God bless sa tibuok mong pamilya. Request kog lahutay o bag-ong awit nimo. Ang lahutay ako nga tong i-usbon pag-record kay may extra pa to kung gigamit niya. Ang ko'y license sa ato, dili ko ka-export. Kaning bag-o nako nga gigamit nga recording na maka-export na ko ani kay naman tay license. Salamat ka is Ginoo sa nag-provide ni ining tanan. Ang Dios mo'y nagabalos gyud ani tanan, no? Si Remart Yungot no, maayong gabi. Salamat Pastor, mga minsay sa pulong sa Ginoo i-release na. Talaygon ang Dios sa mga nag-request, no, mga iro pasensya kay ako sang ibilin-bilin po ning mga tingog po nako kay usahay mga igsoon og masubrahan ako kanta kanang masubrahan ako gamit og murag dili na ko kaayo makagamit po sa kong tunlan. Murag ginana bitaw. Niya wala nagay ko ka-record mga kigsunan kay sa diha nga nagsugod kog record kaganina. Murag di man pud madala. Munang ako sang gi-relax pero dili nako mabalibaran ang ako ang kadasig diha sa pakiguban ninyo kay nagtuo ko nga naguban ang Ginoo sa atong programa og pakiguban karon na ining kagabihuna. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan nga nagsunod sa atong nga programa. Sug kanta nimo gitara Ki ati murag mo ako na lang ning bisan pa ipadungog ning gitara. Wala pa man ni human gyud record pero ako sa ning ipadungog nimo Sister Elena ug sa atong mga kaigsunan na among koy gitara nga nasugdan pag record pero wala pa gyud ni mahuman. Di pa gyud ko kasigurong ako ni ma-final. Ako sa ning ipadungog ha ninyo. Sige. Ako ning ipadungog. Asa naman nagadasi okay dira nagaligo sa pagtuko. ang gitara ko gikan kanimo kinabuhi ko himpitibang umo hiyas talento giampingan ko
tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ko, iduyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit to Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaang mong timplo, tuguti nga makapuyo ako. Adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko iatiman mo sini. Bisan nasa ako, anang proteksyon mo, madaogon ako, kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan nasa ako, iduyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaang mong timplo, tuguti nga makapuyo ako. Ang gitara kong gikanta nimo, dadon ko kini bisan asa ako, iduyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad ko kanimo, langit no Ama. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo, tuguti nga makapuyo ako, tuguti nga makapuyo ako, tuguti nga makapuyo ako. Kino, salamat kayo sa awit makalangit nga gitara. Mahuman ra gyud ni mga kigsuonan, daghan pa man kaayo nga ako pagyong tun-an kay kining ako ang gigamit nga software. Daghan kaayo nga kuan ka nang angay na kong nagsayon kay pag-upag yun taon po kong nag-record. Salamat ko sa Ginoo sa iyang paghatag kusog ug labos sa tanan kadasig kalig-on sa paghimo ug mga awit makalangit ug mga sunata. Si Joyna Kukulam Ponce, daghang salamat pastor pagkumpos sa mga kantang makahimaya sa Ginoo. Kanang magkanta ko mga kaigsonan, madasig ang kasing-kasing, malipay ang ako ang kaugalingon nga magkanta ko nga kurausa. Kanang mamalandong ko sa mga mensahe bitaw sa Ginoo sa usa ka awit. Doon ay mga panahon nga di na ko kapugngan ang pagpasalamat ket sa Ginoo bisan ko magmotor, maglakaw o kaha maguna kinamo ko sa bukid. Kanang nindot kayo, kanang ang imong nahuna puno kanunay sa pulong sa Ginoo, di makasulod ang problema. Ang lunay mga pagsulay dili ka maapektuhan. Tinuod na
Sulay ragod ninyo kanang hunahuna kanunay ang mga saad sa Dios. Nabuhi ko Sulay sa gyud pagkamayo tipigi ang mga pulong sa Ginoo. Bisag unsang klase mga pagsulay, Dawata ang dili na makaepekto mga kanimo. ko. Sa dili pa ta mga tulog, magpasalamat ta sa Ginoo. Ayang kang dahil Magpasidungog ta siya, pasidunggan nato siya sa mga pulong nga atong nakatuunan og nadunggan. Kayang gugma mo kanunay gyung maunongo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga Ato ta sa mga pag-ampo, mga kaigsuonan, ato pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga padayon mo kaming gilig-on o gidasig o gitudluan sa angay namong ikinabuhi o bansayon ang among kaugalingon kanunay sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imo kaming gidasig gilig-on karon sa pagpabilin, pagkinabuhi, pagkaton sa imong mga pulong. Mga mensahe nga kinahanglanong ma-apply sa among pagpuskalibutan nga nagdalag abli sa imong mga panalangin sumala sa imong gipakita gipasabot ka namong tanan. We declare blessing sa among pagpamahulay, ikaw Dios mga proteksyon ang kalipay kalinaw kusog maoy magauban masinatian sa matag pitgaanan kanamo ngaming tuog midawat kanimo. Ang salig itugyan diha kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kini yung suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless, good night, ug ang Dios magauban. Pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon